kana si Presidente Duterte Dekin, pagdagan ana nga surging kaayo ang iyang rating, daghan kay kwarta mahigalang ni tabang, daghang advertisement na pagdayon ng human sa campaign period. Bubo na daghang advertisements nga naman daghan ang tabang. Pag human sa eleksyon giuli ni Duterte day ang ilang mga nadawat sa campaign. Amo lang ni uli ni uban kay wa magasto, no? Imagine ka na, Nestor. Ang uban pala di na iuli. Article 3, Section 4 of the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Mao kini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita, interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug di prinsipyo mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Straight to the point. Unya, di po magpaalkansi mga kagalan, bahalag magkalisod na. Ang House Committee on Justice magtagbo og balik karong adlaw aron aprobahan ang committee report sa gihimo ng upat ka adlaw nga impeachment proceedings batok ni Vice Presidente Sara Duterte. Ila na kaning tutukan sab karong adlaw og unya ipasa sa plenaryo. Bahala na mahigalag ni buto tong Bulkang Mayon. Bahala na dunay mga ashfall mga higala sa Bulkan Mayon. Na bahala na lang to basta kay busy sila mahigala sa impeachment. Kung saan ito nahitabo karon kadaghan ba sa mga katalagman nga ni Siaw Indekin, di ang mga higalay Bulkang Mayon mga kigalaan alburuto sad mga sukit tigpabinaw ni buga mahigalag daghang abog. Unya unsa man ni ang sige ra batag kadawat sad og text messages mga higala gikan sa NDRRMC nga buga po ning Bulkang Kanlaon day. Unsa man ang tinakdanay ning duha? Ampo lang kita kutob mga kigalaan aning kalakiha. Kini mga kalamidad mga sukit tigpabinaw nga niya sa atong palibot. Plus diya pa'y gira sa Middle East mga higala nga volatile pa ang sitwasyon. Bahala na mo nga dunay man-made nga calamity o dunay natural nga calamities basta kay padayon lang ang impeachment. Publiko, DYHP RMN Cebu, the official overall number one. Na mga punto sad nga itong gipangutana makigalaan si Senator Amy Marcos kasi siya magoy nahibaw gyud siya goy kung ato mabantayan mga higala ni adtong wa pay election sa 2022 ang nagbalik-balik sa Davao kani si BBM o si Amy sila may suod nga nagsuon day silang duha mo ay naapod sa politika ug unya medyo muna bitaw mga tao no makaingon nga nganong suod man kay si Amy o si BBM. Nganong na outside Kulambo man sa Amy karon? Straight to the point. Mura man og pagdaog ni BBM pagka-presidente, murag nawa man sa passing. Kana kung tinuod nga nawa as passing ha. Kay mga tao mahigala di malikayan mga tao maingon man gyud nga lisura no nanay lain nga nakapalibot ni BBM. Nawa na hinon sa passing ang nagtabang niya nga iyang igsuon nga si Amy. Pwede man sana. Kanang man nagsuon mahigala magbangi naman po na daghan ngayon anak nga hitabo. Pero ang uban sad magduda nga, wa baka ni ka gidrama-drama lang. Pasin niya hinuon og masyatas taro na sa aning kalakihan. Kay katong ilang usa ka igsuon nga si Irene Aranita dili man mahilig og politika indekin. So kini silang duha, si BBM o si Amy. Mo ni sila yung mga nag-congressman, nag-governor, congressman, senador, no? So nahibaw ang mga tao niyadtong milabay makaigalaan nga wa pa ni mapresidente si BBM nga kini silang duhang managsuon mao'y suod o mao'y nagtinabangay. In fact, ako mong gipangutana labot mahigala sa affidavit ni Ramil Madriaga. Kaya kato si Ramil Madriaga mahigala ni claim sa iyang affidavit nga kuno dunay sabot nga term sharing sila si Sara Duterte o si BBM. Pero ingon mga higalaw, kaniyo, suod pa man sa ani mga kigalaan. Tanaw na pa mga isara naglingkod anang ko ano. So at that time, o maingon ka mahigalag imong evaluate ba kining affidavit mga kigalaan ni Ramil Madriaga. O ilang i-evaluate ting maayo sa prosecution o ilaban ning i-appeal og present unya og dayon yung impeachment og di na balang. Kay basin unya hinuon may makadaot ni day
sa presentation sa prosecution. Straight to the point. Kay kining mga pasangil ni Ramil Madriaga, medyo daghan ang mga questionable ba? Kini lang daan mahigalang term sharing, akong gipangutana si Amy ani. Kay sila man gyud maoy kay man, public knowledge man gina. Nga nagbalik-balik ngadtog Davao kini si Amy o si BBM kay ilang gihangyo si Vice President Sara Duterte ang ila ding tuyo at that time nga mudagan si Sara mahigalag presidente kisa may di magdahom nga mudagan Sara presidente at that time oy. Nagtuo man mga tao gyud nga siya na isunod mahigalang digong. Pero si Sara mo iwa mo dagan. Kay ilang natanawan kini si Sara matod pa dito sa Davao sad mga sukid dig paminaw. Nani kinaiya mga higala nga dili mo ditso-ditso o kanang dagan kanang executive nga posisyon indeken. In fact, pagpasod anis politika ni Sara, gusto ni siya musuway og kanang dili ba ditsog taas. Nag-vice mayor o sa ni siya una nagmayor. Wala maniid sa ka sa sitwasyon ba? Vice mayor na sa kamurag internship sa niimo day. Ay na lang niid sa kung unsay trabaho sa mayor, mo na sakto man sanay nana. No? Sa Davao man ni siya magmayor dayon. Ang gihimo ani dito sa Davao, nagdagan ni vice mayor, unya ni cut-on nag-observe unsaon, pagkasunod na nga election una pa ni dagan pagka-mayor. Straight to the point. Malagmit nga kini si Sara, niya ng 2022, malagmit dili pa sa ready siguro indekin. Nga mudagan nga presidente gyud. Malagmit. Kaya bata-bata pa mo ni Sara. Or malagmit mga kagalaan niya, supak lang isa siyang amahan. Ha? Dili pa lagi ni anak ni Duterte, mga sukid di paminaw, ang uban ko doon mga loyalist ni former President Rodrigo Duterte, sukong Sara, nga no nga gahig-o. Pero tungod kay na anak mandigong, ila ra pong mapasaylo. Daghan ko makailan anday nga lagot yung nga bida, Sara gahi magugo. Straight to the Mo na point. sa nitabo na ron, ha? Pero tungod anak man mga kagalaan ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte, siya raman sa magkaluwa sa iyang amahan. Mo na nga Sara gyapon sila. Pero at that time mga sugid dig paminaw ang pagtuo ni Amy DI og ni BBM nga mudagan gyud Sara pagka presidente naman niya tanan. Mo ningon sa Amy walk over today. Which is bisag kinsang tawhana imong pangutan-on. Bisag kinsang tawhana imong pangutan-on ato naniid ka atong 2022 nga eleksyon. Mura to mga higala og hatag lang to nga posisyon kang Sara nga wa gihago dayken. Ang iyang papa naas Malacañang. Incumbent president. At the time mahigala ang mga governor, mayors, mga kagalaan, mga congressmen naa sa ilang linya. Si Sara Duterte number 1 sa rating. Istorya lang taba o kanana ang realistic lang nga istorya ba? Sa mga surveys, number 1 siya. Lagyo kay biya ang uban. So kinsa may magdahom nga di sa mudagan pagka-presidente. Straight to the point. Muna nga kung giingon bitaw, kanalandaan mga higala ang mga tao naka public knowledge mong na. Nga number 1 siya sa survey. Iyang papa na sa Malacañang, tanan gyud align nga mahimo siyang presidente atong 2022. Muna kung giingon, kadtong 2022 mo ito time gyud unta ni Sara Duterte nga medyo sureball siya ma-presidente. Straight to the point. Kining 2028 mga higalawa pa'y Clarix ni. Ah? O ma-presidente gyud sa 2028, gyud kakaingon nga distant gyud siya anang maong posisyon. Otherwise, na mga manghitabo atol sa impeachment ang di ni kadagan, dili gyud para iya nang maong posisyon. Mo na nahitabo mahigala mga tao kasabot ana oy. Kasabot ang mga tao nga number 1 sa survey si Sara Duterte at that time sa 2022 election. Iyang papa na sa Malacañang tanan nga mga factors mahigalang mudaog Sara na atanan. Mo nang kisa may magkatuo sa giingon ni Ramil Madriaga day siya kuno gisugo, mangulikta kuno kwarta sa mga drug lords. Ha? Kay para kuno mahigala sa gamiton sa kampi ni Sara, bida na istoryaha. Kana gud mahigalang kandidato, prangka-prangka lang pagka-istorya ha. Kanang survey material kaya na nila. Ngano man kanang mga negosyante di na kamungadto og mga negosyanteng drug lord ay. Ang mga legitimate businessmen daan, kanang mga Las Luciutan, Henry C., Gokong Wei, kada sa Rason, prangka-prangkang pagka-istorya ba? Kini mga businessmen mahigalang tarong sa ilang kanabang dili ba illegal nga business. Sus kadag kog amot anak nila ni store.
Mubankroll na sila og kandidato nga taas og rating. Muna nga importante kayo nga nakay rating nga taas. Aron nga ang mga daghay mo sponsor ba? Da kay chance mo daog. Di ka mo dagandagan kay mga ambisyon ka dagang presidente unya. Layo kay ka sa rating. Kisa may mutabang nimo. Nga ka mga businessmen, mga higala, maniid ba sa sila, wa kay chance ang mo daog. Nga nung tabangan mo sa kanila day. Puros give and take naman ang ila. Para kini prangka-prangka ang pagka-istorya, ha? O ginoon, sama ni Manny Villar, nga nagyo ka imong kagaling kwarta day, pwede ka dagan ka. Pero di ka magsalig nga na ay mo sponsor nimo. Buk kani mga higalang managanay uban, imong tan-awon gyud imong rating, manang concern sila sa rating. Kana si Sara Duterte, taas kay rating na. Muna nga, medyo imposible ang giingon ni Madriaga nga siya kuno gisugo day. Mura bag naning bitaw kay ka nga magkuan gyud ka nga sa mga drug lord manghulikta kag kwarta para gamiton sa eleksyon. Hesus Ginoo ko. Nganong kinahanglan man kang mohimo ana. Ang kwarta siguro ana mahigalang kuan magna mo offer bitaw day. Kanang mo offer nga mga businessmen dili na kinahanglan nimong adtuon oy. Mura na mahigalang di pag unsa ba day ba kaning. Muna importante nga number 1 ka sa rating ha. Kay ngano ikaw may adtuon. Pare-pareha ko nag-radio indekin ba nga kita sa DWHP purya-buyag lang maintain nga to nga overall number 1 ta. Ngano man remark kitay anhion sa advertisers rim. Ha? Di ba ilalim ako gikan may kog radio station sa una nga dili number 1. Amo na mga higalang mangita mig sponsors mga kagalan di ba lalim sad. Mo explicar pa ka mahigala aron mo sponsor sila. Prangka pag-istorya habat kami sa DYHP purya-buyag lang. Muna nga ako lang sa Indo, sabda lang sa Midiri nga na iban magbulbul daghan ng commercials. Oy, dugay balik sa Tornado Phil. Purya-buyag, kaluyan sa Ginoo, daghan ng commercials mo. Masana ang mga higalay atong part sa atong business. Ha? Kaya kanang radio station ka nga wa, yun yung tawag commercial, medyo luoy sad. Pabitanan doon ay mangangkon, mahigala mo na, number 1, sagdan lang nimo. Kaya mo po ilang kwan. Pero dili, kaya kana ko mga advertisers na niid sa sila naa sila ang survey kaugalingon gawa sa official survey na to may gala sa KBPRRC. Kasabot sa overall number 1 DWHP alita butang sa atong investment. Alita mo advertise kay daghay na minaw ba. At least naman lang mo move ang imong products market. Kay di pagpanghambog kining mga produkto mahigala nga ma-advertise DWHP, ma-move gyud sa market. Ug nay mangangkon nga number 1 niya adto ka mo advertise, okay ra sana, pero ang problema dili mo move sa market day. Mao naman gunay problema. So muna nga kanang number 1 ka, ikaw mo'y anhaon. So kanay naning Sara number 1 sa survey, ang mga insik ani nga mga negosyante day mo ingon sa inday Sara mo tabang mi sa imong campaign. Kami bahala sa pagprintag mga t-shirt o kami bahala sa kon mo ana na ni sir. Kay ganon doon na may dakong chance nga mo daog ka. Pero kanang wa kay chance nga mo daog. Nangiwit ka, dili pud ganahan kay makuha na. Kanang mga insik, dili kay mausik atong kwarta nga di man tay makuha na. Ini ba speaking from kuan na ba? Realistically speaking ba lang? Ha? Real talk ba lang ta ba? Da kanang mga insik, kanang mga negosyante kung tan-aw pod nga mura og stiff ang competition. Niya number 1, pero ang rating day kini butanta 80% Sara, nya day nagsunod mga higala nga 75%. Ana, gamay ragbiya. Ang mahimuon sa mga negosyante ana, hatag na pikas-pikas. Mo nagtinuod. Ha? Duoling usa hatagan, La pagbangga mo diha, buhan kinsa mo daog na agya punta. Protektado gihapon mahigala ilang business, di ta lisod-lisoron sa ato mga permits kay naa man ta. Ha? Kana ba istorya ni mahigalang klaro-klaro. So man akong ingon, si Madriaga nga ingon, dito ko sa mga drug lord sa kuno maoy manguhag kwarta sa mga kuliktas mga drug lord sa mga pugo para itabang sa kang Sara nga pagdagan sa titito. My goodness, kisa may patuuhon ninyo anang istorya ha? Straight to the point. In fact, kana si Presidente Duterte Dekin, pagdagan ana nga surging kayo ang iyang rating, daghan kay kwarta mahigalan ni tabang, daghang advertisement na pagdayon ng human sa campaign period. Bubo na daghang advertisements nga naman daghan ang tabang. Pag human sa eleksyon giuli ni Duterte day ang ilang mga nadawat sa campaign. Amo lang ni uli ni uban kay wa magasto, no? Imagine ka na ni store. Ang uban pala di na iuli. Pero ang amahan nga Duterte pag human sa eleksyon kuanto ang mga sponsors.
Sumana ko ngingon, kining ka Madriaga mahigala makadaot kining iyang affidavit o kining iyang pagtestify appeal ni nila ilang ipugos og appeal sa prosecution kunuhay nga witness. Dako kining kadaot. Ha? Kay og imong tanawon ang mga anggol bida. Kisa may mutuo, kisa may Pilipinong mutuo. Nya kining iyang ang iyang affidavit mulabag all-in-one coffee, ha? Mura ni sa one-stop shop. Nga naman, i-appeal ko na sa pagka-estudyante pang Sara, panahon pang digong, panahon, grabe ha, tanan na lang i-appeal. I-appeal pa dito may galang assassination kuno nga plano batok ni Trillanes. Publiko, DYHP RMN Cebu, the official overall number one. Now, atong balikan mga kagilan. Usa sa mga pasangil ni Madriaga, mao nga duna kuno'y term sharing, na si Amy may atong gipangutana yun. Nagpapresko naman na si Amy ba't ato mahigalang gibalik og pangutana sa uban pa mga punto, no? Niining hitabua kay sa may nasayod ani. So iyang pagbisita diri mahigala sa atong sibianan, ato sang gipangutana although ang atong Tagalog mahigala pasensya lang mo kay lima ra man ni kabok kung Tagalog. Otro sa ni mahigalang more or less. Pero importante nagkasnabot lang mi. Nagkamuritsing atong tinagalog ani. Pero sige lang. Asa ang mga punto nakuha nato mga sukitig paminaw mo ning atong interview uban ni Amy Marcos sa tumilabay nga Biyernes. Ya kini nga punto may gala. Kay taas-taas mo tong interview mga 1 hour kapin man. Dili to play to tibok 1 hour kay taas na kayo. Kanila nga mga punto mga kaigalan. Kanang utana talabot sa term sharing o uban pa. Sige kuno kasamang names. Asa man to names? Katong atong interview ni Senator Amy. Katong portion lang ako an katotoang atong ipangutana about sa term sharing. Kani media platforms natin. Ano ba talaga yung nangyayari doon sa affidavit na dahil yung affidavit niya parang all-in-one ba? All-in-one, labo-labo. Parang all-in-one coffee ba? Correct. No? Yeah. Hindi Pati 3-in-1 talagang all-in-one Nahilo nga ako dun So yung term sharing na yan, dahil ikaw, alam ng taong bayan na ikaw ay very knowledgeable on that, you're privy to that, dahil nakikita ng taong bayan na ikaw at si BBM, kayo papunta doon sa Davao, no? Correct. Pabalik-balik na nagpunta doon sa Davao. Yes. Ano ba talagang nangyari sa agreement ninyo? Doon, talagang gusto ni Bongbong lang mag-vice president kay Mayor Inday at that time kasi she's way ahead, di ba? Walk over talaga, popular masyado. Tapos sinabi niya talaga, hindi na ako tatakbo, nag-file na ako dito sa mayor ng Davao. Pause dong, okay. Si Amy may nagsulti, ha? Nya, si Amy mga higala nga nakita sa mga tao kuyog sa BBM. Unya sa Madriaga mahigala nga maingon nga na ay term sharing. Unsa man pag tuo nga wa man gani picture mahigala si Madriaga o si Amy diha nga nag-uban. Hasa may term sharing ana. So si Amy nagsulti nga katos BBM day musitol na to day og vice president. Ha? Kay kasabot si BBM mga higala ang magmubangga kang Sara at the time. Nga si Sara may gala number 1 sa survey, ang iyang amahan nas Malacanang. So ang gibuhat ni BBM, adto sa Davao may gala ang ila untang sabot nga bisag mo Vice President si BBM. At least, Vice President imong daganan, sure ball winner ka dihan napita. Kay mag-uban mo sa mga Duterte. Mauray tuyo yun. Pero si Sara mahigala at that time, mabita to bantay ta malaga mo teleserye ni tabo sa Malacanang. Kay mismo si Digong dai gusto man kita nga siya may mudagal president. Wa man i-file may noon og mayor sa Davao. Straight to the Ang point. tanan ato nakatutok man. Ang tanan tao mahigala na hibaw man anang maong panghitabo. Muna kung imong i-twist o paningkamot ang narratives mga higala, medyo lisod kayo nga imong maghimo kag istorya diha nga matwist ang narratives mga kagilan kinsa na may mutuo ana. Ang kinabag-an may gala dili gyud mutuo kay kini mo sa Amy atong interview ang tuyo ni BBM dito nga mag-vice siya ni Sara. Mag-vice ang Sara. Kay pagdaga ni BBM ni anang 2016 nga running mate siya ni Miriam. Mao man hitabo si Miriam Defensor Santiago may nidagag presidente. Si BBM iyang running mate. Pilde siya mahigalang Leni Robredo. Si Leni Robredo nidagan at the time as vice president mahigala running mate ni Maruhas. Di ko kalimot anak mahigala kay ang debates anak mga kaigalaan gipahigayon sa Cagayan ang first debate, second debate diri sa Cebu apilta
sa mga panelist at the time. Nag-tie up tas DYHP o TV5 at the time. Muna nga didto kita na mga sukit tig paminaw. So pildi si BBM ni Lini. Nan kumudagan si BBM o presidente ang iyang ikarimat si Lini, delikado kayo Inday. Straight to the point. Mo nang kwaon nila ang Duterte. Either mo slide down siya, mo dagan sa vice presidente ni Sara. At least, na nakadaan, vice president nakadaan, at least at that time, mahigala, at least mapasinsyoso naman sa mga higalang Marcos unta at that time, day. Nga mo dagan sa vice president lang. Si Sara may presidente. Kisa ba di magtuugod niya, di mo dagan Sara at that time? Naatanan mahigala niya ang tanang resources na niya. O niya, saon taman, ni file magmayors Davao. Di si BBM mo inidagag presidente. Ilang convince si Sara nga mo dagan as running mate ni BBM. Mo na nahitabo ni atong padayonon ang atong interview ni Aimee at tumilabay Biyernes. Mag-file, sabi sa amin. Tapos sabi ko, Bongbong, ano na? Tapos nag-file si Bongbong, sabi ko kay Inday, huy, hindi naman pwede mag-isa to. Kailangan ko Tapos, yun nga, si Bongbong pinatawag sa palasyo, kung talagang tatakbo ka at si Inday hindi natatakbo, pwede ba si Bongo? Yun yung parang compromise. Si Pero, Bongo ang tatakbong presidente or yes, vice president. and then mag-slide. O then Bongbong, or Bongbong and then vice president. Si Bongo. Oo, correct. That was the real story. Okay, Pero- boss. Okay, that was the real story. Aimee man nagsulti. Ang igsuon mismo nagsulti. Nga kita tamahigala si Aimee o si BBM, sila yung nagkuyo-kuyo good at the time. Sila mo isuod yun mahigala ni BBM o ni Aimee. Kini karon na ni mga kikilan murag na outside a Kulambo sa Aimee mga sukid tig paminaw. Yan murag nawa sa passing ba. Kay pagdaog na nas Malacañang murag siya mo ina na itsapuira. Pero mo lagi na ang mga tao mahigala mag unahon og duduha sad nya na itsapuira gyud kani o baka tama igog drama ra sad anay kalakihan. Di malikayan ba mga tao daghag mga unahuna. Pero mao ni ang gisulting Aimee ha, og si Inday Sara Duterte wa naman modagan og presidente wa pod modagan di modagag national position ni dagan man og mayors Davao. Pwede ba nga si BBM o modagag presidente is Bongo na imo iyang vice unta day? So doon ay compromise dito sa Malacañang. Pero wa mahitabo mga higala kay ni dagan na-convince man nila si Sara nga modagan pagka vice presidente. Mo na yung nahitabo mga sukitig paminaw na ito'y padayonon ang atong interview. Sige ko dong. Previous to that, kasi the original is Sara and Bongo. Ayaw na nga ni VP Inday, si Mayor Inday at that time. Ayaw na niya. Si Bongbong nag-file. Yun na nga ang pinag-usapan nila. Pero never nagsabi ng term sharing. Bakit magte-term share? Pinipilit nga namin si VP Inday na siya na mag-president that time Kasi madali. Walang hassle. Talagang Oo. panalo-panalo. Oo, dahil PRRD was still there in Oo, Malacañang. incumbent yung papa niya. Incumbent. Super popular. And then... All government LGUs, mga mayors, lahat, mga governors. 100%. Oo. Oo, higit sa lahat, mahal ng tao. Oo. Ayun. And it was a walkover sana. Oo. Pero, yun nga, she chose to file in Davao. Pero ang nangyari, nagpalit rin ang isip niya na kailangan niya mag-serve at yung mga masyadong ma-disappoint yung mga Sara All at DDS at yung mga kaibigan at parang duty mo na rin na mag-serve, di ba? Pag you are called to serve. So, sabi niya, sige na nga, Vice President, nagpa-survey pa kami, everything. And So kaya dahil doon, no, yung lahat na mga And factors na nandyan sa kanya, number one sa rating, Yes. mataas yung rating niya, ang papa niya na sa Malacañang. Yes. Kaya medyo imposible yung sinabi ni Madriaga na siya ang in charge daw sa talaga, hindi nangyari yun. ways and means. At never kami nag-meeting kay PRRD. Nagulat na lang ang pobreng presidente. May kasalanan nga kami dyan kasi hindi naman niya alam nangyayari. Oo, last minute na lang niya nalaman na tumakbo na si Bongbong. And then later on with Sara, he did not So know. originally, sa sinabi mo na, willing si Bongbong talagang mag-settle sa pagka-vice president ni Sara. Yun lang talaga ang gusto. Yun Oo, lang oo. talaga. Kasi akala namin tatakbo. Bakit naman hindi tatakbo? Sobrang lakas. Okay, pause. Limang ka na. Ang tanan na hibaw, anak, day. Dili na sa istorya nga kung ano, Kanang istorya lang ba nga, kanabang real talk ba? Nahibaw ang tanan na number one si Sara at the time. Papa niya na sa Malacañang. So, kisa may magdahom nga dito mudagan. So, si BBM mahigala mo sitol to pag
running mate ng Sara. Diha na magud nakuha na nga nagkalailahi ang desisyon mga sukintig paminaw ba. Ato'y padayon ha, human lamang sa pipila ka mga mahinungdanong pahinomdom. Publiko, DYHP RMN Cebu, the official overall number one. Number one. So, mo ni mga kigilantong interview, no? Sige, klaro gani ni Amy Marcos nga di ko maotong kamadriyaga nga dunay term sharing. Oy. Kisa may mutuo ng term sharing in town, mga higala. Na publikar maguna mga kagilaan ang paninguha sa mga Marcos nga mukunik sa mga Duterte. Atong tiwaso ng atong interview, ha? Okay. Aron niya atong ma-chap-chap mahigala ang atong dugang discussion. Proceed, Nems. Oo. Paano mag-term sharing na ganun kalakas? So, how did you convince Inday to run as to slide down and Ay, run? naku, you have to ask her. Up to now, I don't know what changed her mind. Kasi ayaw niya. Talagang Oo. bumalik na yan sa Davao. Dahil yung taong bayan, ang perception nila ay ikaw ay may malaking role dyan sa pag-convince kay Inday. Well, kinausap ko siya. Sabi niya, we have a duty to serve, di ba? Yung pag tinawag ka, talaga naman, hindi ka mag-serve. Sabi niya, mag-serve naman ako, mayor. Sabi ko, hindi national eh. Kasi yun ang hinihingi ng tao na may kasunod yung tatay mo. Ayun, na-convince naman. Tapos yung kuwan siya, alam mo naman, si VP, ibang klase, sabi niya, naku, baka mahina ako dyan. Parang si Bongbong, matalo kami kasi pag Duterte at Marcos, kailangan presidential. Matalo pa ako sa VP. Nagpa-survey pa kami, dalawang survey. Naku, araw ng patay nun. Sabi ko, paano ako magpa-survey sa patay nito? Pero nakaproduce kami ng quick survey, tapos marami siyang kinausap, and then finally, nung kausap na niya yung pamilya niya, except her dad, ayun, umatras na si Baste, siya na nag-file. So parang grabe yung ano, no? Dahil Solid North... matindi rin yung pressure sa kanya. Oo. Masyadong disappointed yung kanyang mga followers ng Oo. Duterte kung walang Duterte sa balota. Oo. Parang Solid North dahil kayo doon sa North, then Solid South dahil kay Yes. VP Inday. Ay, kaya unbeatable. Will you admit that without the Dutertes, hindi maging presidente si BBM? Sinabi ko talaga kay Mayor Inday. Sinabi ko, sabi niya, kayo na mag-file dyan, magpila kayo. Sabi ko, hindi, talo. Sabi ko, talo. Look at the numbers. Talo talaga. Tapos sabi niya, what do you mean? Saan kami kukuha ng boto sa Vismin? Region 8 lang kami. Saan kami kukuha ng boto dyan? Alam mo naman, Cebu. So, it was really Forever strategic, no? Contrabida. At saka, diretso ako. Hindi naman ako nagpakiyaw-kiyaw. Sinabi kong diretso, talo. Kailangan ka. Kailangan ka sa balota. Hindi talaga mabubuo ito. So it was really strategic na kailangan kunin si Inday na running mate upang manalo sa 2022 election. Ay, kaya nga, maraming nagagalit sa akin. Nagamit daw si Inday. Sa akin naman, gusto ko lang din continuity, di ba? Waray samok ba? Para tuloy-tuloy yung mga ginawa ni Presidente Duterte. Hindi katulad ngayon, ang gulo-gulo. Wala na tayong narinig, kundi skandalo, kurakot. Ano ba yan? Ang hirap ng ganyan eh. Naging politika na, nabaon tayo sa impeachment instead of oil shock. Ano ba ito? More on impeachment na topic at saka dito sa corruption. Dahil Natatakot yung mga... naman ko sa impeachment ha, kasi alam mo naman, magiging judge ako eh. Oo, pero yung... Pero Anyway, yung Madriaga na yan, yung part na yan na sinabi niya, ay sus, yung talagang term sinungaling sharing. yan talaga. Oo. Okay. Awa na mga higala, ha? Nga po, yun. Kana nga portion mga kagalaan, bida, ang uban pa nga mga portions, muna kung ingon, og ila ganing ipugos Madriaga og apil sa impeachment, mo pa ni makadaot hinon dekin. Mo pa ni makadaot hinon. Sa may mo, sus Ginoo ko. Mo ni ang gisaysay ni Aimee nga tinuod niya panghitabo. Nga ila mga kagalaan gikuha si Inday, kay otherwise mapildis lang lini at the time. Region 8 lang sila na Nganong Region 8? Tungod kay kana si Imelda Marcos, taga Tacloban man, so medyo ang Region 8 mo support. But ang uban, so muna nga, kanang testimonya Madriaga mahigala, medyo ang mga tao maka-evaluate kung may but-buton ng tawhanan. O na nga, ipugos gani nimo na nga maong testimonya por bida. Napal to mga higalay kanang portion nga naghilak-hilak siya mga kagalaan. Kung sa kay kondisyones ani nga ngano mga kagalaan nga gipakita ginyan tanan mga sa kunohay na paghilak-hilak niya mga higala. Istorya lang tag tinuod istorya ba kining lalaki lison ning pahilakon mas
mas daling pahilakon ang babae kaysa lalaki. Medyo emosyonal man yung babae. Pero, depende po na, doon na may mga panghitabo sa niya, kanus aka angay mo, kanus aka makahilak o kanus adili. Pero kanyang affidavit, may kamadriyaga, di ka paragraph 46 man to sa dahil sugod og hilak. Wa gitoy pasahon nimo paragraph 46 unsa may substance sa paragraph 46 nga makahilak kuno siya be. Publiko, DYHP RMN Cebu, the official overall number one. Straight to the point. Unya sa atong pagpadayon mga sukid tigpaminaw kini ni ang bitaw na po mga nagsulti to kanang iyang hilak attorney na konsensya to siya ngano nga iyang gidaot si Sarah. Ikaw Jimmy, o ikaw may patag-anon Jim, ngano ni hilak ko sa Madriaga Jim? Ha? Wa man sa tutumbi tong yang tiil tingali. Di lisod gyud kay ito mga kagalaan. Muna ang mga tao di kalikayan nga maingon nga hilak makatuiya ka kanabang kinasingkasing to yang hilak yun ana or hilak to mahigalang inartista. Di gimalikayan ang mga tao maghuna-huna gyud ana. Kay tungod anang hitabua mahigalang ni hilak lang kakalit dina nga og imong tan-awon paragraph 46 wa may angay hilakan dito. Mo kanang ngadto ito ka Jimmy og nay mamatyan Jim. Matiming-timing po ng imong kuan po. Tanaw pa, maniid sa kalito gamay day. Tanaw nimong tagtungod dito day way ng hilak. Ang tagtungod ang parinti remat. Wa dyan ang hilak rin. Na ikaw nga di ka parinti, di ka kon adto kay mo dunguy-nguy kag maayo. Murag nakuwang timing ng kalakiha. Makaingon siguro tong ubang nanambong to sa haya nga unsa man ni nasaag tani dito to sa lain chapel siguro iyang adtuon. Kaya na amang gina mahigala kabantay ka mo tambong kag namatyan daykin. Doon na may matambong kag namatyan emosyonal gyud kayo. Ang pamilya emosyonal kayo, ang tanan ang mga kahigalaan emosyonal kayo ana. Kanang panahon na medyo makaapil po kag masubo sa ka. Pero kanang magtanaw ka ikaw rin mat, nakasuway nakakadtog na namatyan nga ang matina ang mga anak wa manghilak. Nadawat na nila ba? Labi na og tiguang na gyud kayo sa ilang mahalas kinabuhi. Nadawat na nila. Unya dugay na pala naglubog panalitan nga wa amo nang gidawat kay ko naman ana. Nay banana day. Nay mo tambong kag namatyan nga emotional kayo labi pa ang namatay bata. Ang namatay breadwinner na magdangoy ng hilak labi pag namatyan mahigala ka ng kalit-kalit nga kwan. Emotional kayo ang sitwasyon. Pero dana po mo tambong kag namatyan nga wa gyud nang hilak day. Maniid po kanistor nga wa may nang hilak ang anak wa nang hilak. Ang mga apo wa manghilak. Ang mga parinti wa manghilak. So ikaw nga wa kay bahog parinti di gani ka layo ra pud ka nga pagkaamigo nya ni adto ka nya ikaw gyud mo dangoy ngog hilak. Murag wa na matiming ng kalakihan ni Storm. Matingala tong uban diri baka wa ka ni masaag basi to Speakers Chapel tong iyang giadto. At tinuulay bitaw. Kami bitaw katong pangadto sa kuanday katong sa bugo ba nga linog. Kadto emosyonal kayo giadto nako ako si Boyki o si Aida. Didto may mahigala sa katotoang 15 kabuk to nga matay. Katong 15 kabuk nga matay pag adto na mo nang hatag ta dito hinabang ba. Kay daghamatag na dawat puleboyal. Pag adto na mo mga kaygalaan. Grabe gyud ang hilak ang kuan. Tagtungod na kay grabe kalit man gud tong kamatayo na kadto sa linog. So emosyonal kayo dito mga kaygalaan. Dito to mga kabanan sa DYHP. Ya, kami dito. So pag hatag na namo sa hinabang, ako si Aida Boyki, tunol mi sa hinabang, doon tayo kwarta to, tagsakasakong bugas nga nila. Nang, kuhan yun kay maricol mo ko nila, labi nang imong, kuhanon, hilak yun. Na namo din yung tulo, way labot tong makita sa kamera, kay naghamatag kuyog ato. Ako og si Boyki og si Aida, unang hilak yun si Aida, yun. Masabot ni mo. Kanang kinasingkasing nga hilak ba kay kinis Aida inahan mo sad nya babae ba hilak gyud siya kami sa Boyki nag-uul may pero
Ambot mas boykin to bang luhang boykin to. Pero ako nag-uol gyud ko. Pero ingon nga to gyud kanang hilak sa gyud ni Sir. Kikining laki medyo gahing pahilakon. Kadto mahilak emosyonal to nga sitwasyon. Kining laki tinuray lang medyo gahi tang pahilakon ikumpara sa babae. Muna kasabot ko ni Aida nga ni hilak. Tanaw ko boykin mo mo ni kahilak day. Ako ato panahon na goal gyud ko pero iwa ko na nga ngano kaning laki balikon ko lisod pahilakon. Labi na kidnapper ka. Alleged kidnapper sa Mamadriaga. Hilak lang kakalit isto. Lisod ba ni pahilako ng mga tao na mga tarong og nanarbahog tinarong ni Sir. Kana pa ba noong kana mga tulisan kana mga kidnapper di siguro mo hilak ko eh. So on dahil may kanang Luistro would like to put it on record na si Kwan Kuno Madriaga is crying. Ako gitanaw gano'ng hilak mo sa paragraph 46. Ano sabi hilakan mo? Nahilak sa paragraph 46. Itanawan ko substance sa paragraph 46. Ano mo hilak mo ka diha? Ha? Kanang paghilak nimo o mga to kanay namatay ba? O kanang nasa korte, kanang mo hilak kasagalang hilak kanang rape victim. Hilak na. Abtek mga abogado dayon niya. I'd like to put it on record, Your Honor, that the witness, while narrating, kung yun, emotionally, ikaw dyan mo, abtek yun ka mo, manifest. Pero sagad na mo hilak ka na, kanang yung inahan, muna kasagalang mo hilak nga namatay ang anak. Rape victim, kanang hilak ka na. Pero kato ba mga witness dahil nga, layo na po kayo, di na mo hilak, oy. So, kini sa mga hilakan ni mo, ano mang nabiktima rape ni Madriaga do sa prisuhan? Wala matiming kini ang hilak ka ni Stor. Una nga medyo makain ka nga unsa man ko ana. Lahi kayo. Kay balikon ko mga kagila mo tambong kag namatyan, tan-aw nimo daan og masimpatiya ka ngadto kuan. Okay ba na masimpatiya pero ikaw may pitin na nguingon, di ka parinti, di ka igbaho niya. Ikaw yung pitin yung hilakan niyo. Itong taon, kuha ka isnak. Unya, karon og ang imong tuyo dahil ganito nga maka isnacks ka dito sa namatyan. Ay, lang pa kayo palaga kahilak yung mayo. O, na po kayo na. Bana-banao ni mo. O, labi pag igutom panalitan ka niya, tuyo ni mo tugas namatyan ni mo. Tanaw ka niya, mura ko na kang kailan ni mo nang namatay. Anak, sa may badlong ni mo man kailan ng mga palinti. Dungaw ka sulungon, pagulgulo ka sa mong naong niya, taon-taon, ato ka sa kapihan, doon ay mga sandwich ito, kuha ka. Pagulguol ka gamay, libre yung kaon na ni Monisor. Imo sa ilibil-libil po ni mong hilak dito. Kung nadanguy-ngoy tanan na emosyonal, pwede po ka mo hilak po niya. Apil po kag danguy-ngoy. Pero kana lahi kayo eh. Ha? Medyo kuan gyud kayo, ha? Lahi kayo mga higala. Sagad yung mahilak ka ng kuan gyud. Muna akong ingon, tan-aw nimo sitwasyon ba? Tan-aw nimo sitwasyon. Matakdan sa kaghilak day kanang hilak tanan. Takdan sa kausahay. Pero kining laki balikon ako ng laki gahing pahilakon. Bisag tarong pa ning lalaki ha. Gahing pahilakon. Samot na kidnapper. Ato na agi kito katawa mga higala. Alleged kidnapper matay. Jo lisod ka ng kalakiha mga kagilaan ay. Kini nga portion mga kagilaan ka na to sa alaksan. Di sa na to ni claim taning alaksan mga higala. Ang inabuhi sa ginagmay. Publiko, DYHP RMN Cebu, the official overall number one. Daghaman na nga tawa sa kong komentaryo diri mga kagilaan. Tinod bitaw kana mo adto kag namatyan og dili ka parintin remark. Kadto naman ta kanang adto kag namatyan nga wa gyud nang hilak rin.
Nga nakadto sa kag namat nga, ti emosyonal gyud kayo, daghay nang hilak, tanan ng hilak, ikaw pa matakdan sa ka. Mura kag matakdan, pero kami si Aida lagi si Boyki, una gyud mo hilak na si Aida. Kasabot lagi ko ana. Kini mga babae na mo diri madtutag mga lamidad kalamidad kanang kalit ba nga kamatayon hilak gyud. Kini mga babae na mo diri sa makahilak gyud ay. Labi pag inahan ka dayon nya namatay bata nan datugan sa linog hilak gyud. Pero kami si Boyki mga laki man mi. Medyo gahi-gahi may pahilakon, pero tinuod ba lang, di man ta ingon niya kuan. Mag-uul ta. Usahay magka hinuklog kita. Pero dili ka na daling mahilak ba? Mana kong ingon, di magani lisod magani pahilakon ning laki mahigala nga tarong og panlabaho. Mutuo ka ng kidnapper mo hilak ko na alleged kidnapper, ikaduhan na niya ng pagkapriso. Napriso na kadadto, karon nabalik na po pagkapriso. Ha? O baka ni mahigala, mauro ni bugtong kuan yun nga, mauro ni bugtong paglaom mo, tisigo ka batong sala ba nila, magkagawas ka na bilaguan. Ganita yun tanang pinartista ni mo. Article 3, Section 4 of the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Maukini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita, interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug de prinsipyo mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point.